Assistance Program sa Carcar City, gipasalamatan sa katawhan si Governor Pambari 4. Si Governor Pambari 4 ang instrumento nga nabalik sa mga Subuanon ang pundo para tabang sa mga biktima kaniadto sa bagyong Odette. Ang kanang inyong kwarta, inyo nang gamiton sa maayong paggamit, okay? Ayaw mo kayo na magbuot is mayor dili. Gamitan na ninyo, kay naayon naman inyong balay, inegosyo na ninyo. O inyo haman nang itanong o kanang kuwan sa pamilya. Ayaw na ipalit cellphone. Ayaw na ipariban sa buhok. Kung naminaw mo, ayaw itaw. Kanang mapuslan yun sa pamilya. Today is truly a meaningful day good para sa Cebu. No? After so many years, our Odette survivors are finally receiving the assistance that has always been due to them. No, nalipay ko dako nga nakapot na gyud nato kini kay kabalo ko sa kasakit, sa kahago o sa paglaom nga inyong gidala sunod sa pila ka tuig since Odette. Daghan sa mga Karkaranon ang nagpasalamat sa gobernador nga naningkamot nga mahatag ang tabang gikan sa National Housing Authority. Gihangop usab sa katawhan ang presensya ni Governor Pambari 4. Ilang gihulagway ang gobernador nga usa ka simple down-to-earth nga leader, maistoryahan ug maabi-abihon. Manginlabot, magpakabana tungod kay ato ang Subo.